Genesis chapter 11. Ang tore sa Babel. Og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan. Og usa-usab ka pinulungan. 2. Og nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Shinar, ug didto mingpuyo sila. 3. Ug sila nasig-ingon ang usa og usa. Umari kamo, magbuhat kita og tisa ug pagbahon ta ug maayo. Ug sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato, ug may salong nga alili sa apog. 4. Ug miingon sila, umari kamo, magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod ug usa ka tore nga ang iyang ibubungan moabot sa langit. Ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan, kay tingali unya kita pagpatlaagon sa halayo sa tibuok nga nawong sa yuta. 5. Ug nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod ug sa tore nga gitukod sa mga anak sa mga tao. 6. Ug miingon si Jehova, ania karon sila usa lamang ka lungsod ug may usa lamang ka pinulungan silang tanan. Ug kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat. Ug karon walay bisan unsa nga magapugong kanila sa ilang ginahuna-huna nga buhaton. 7. Umari kamo, mga naog kita, ug lahugayo nato ang ilang mga sinultihan, aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usa ug usa. 8. Busa, gipapatlaag sila ni Jehova sa halayo ngadto sa ibabaw sa nawong sa tibuok nga yuta. O gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. 9. Tungod niini, ang ngalan ngadto gitawag Babel. Kay didto gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibuok nga yuta. Ug gikan didto gipapatlaag sila sa nawong sa tibuok nga yuta. 10. Kini mao ang mga kaliwatan ni Sem, may panuigon nga usa ka gatos ka tuig. Ug nanganak kang Arphaxad, 2 ka tuig sa human ang lunok. Og si Sem sa human na manganak kang Arphaxad, nakadangat og 5 ka gatos ka tuig. Og nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi. 12. Og si Arphaxad nakadangat og 3 ug 5 ka tuig ug nanganak nga siya kang Sala. 13. Og si Arphaxad sa human manganak kang Sala, nakadangat og 4 ka gatos ug 3 ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga mga babayi. 14. Og nakadangat si Sala og 3 ka tuig ug nanganak siya kang Heber. 15. Og si Sala sa human manganak kang Heber, nakadangat og 4 ka gatos ug 3 ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babayi.
16. Og nakadangat si Heber og katloan o upat ka tuig ug nanganak siya kang Peleg. 17. Og si Heber sa human manganak kang Peleg nakadangat og upat ka gatos ug katloan ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 18. Og nakadangat si Peleg og katloan ka tuig ug nanganak siya kang Reo. 19. Og si Peleg sa human manganak kang Reo nakadangat og duha ka gatos ug siyam ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 20. Og nakadangat si Reo og katloan og duha ka tuig ug nanganak siya kang Sirog. 21. Og si Reo sa human manganak kang Sirog nakadangat og duha ka gatos ug pito ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 22. Og nakadangat si Sirog og katloan ka tuig ug nanganak kang Nakor. 23. Og si Sirog sa human manganak kang Nakor nakadangat og duha ka gatos ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 24. Og nakadangat si Nakor og kaluhaan og siyam ka tuig ug nanganak siya kang Tare. 25. Og si Nakor sa human manganak kang Tare nakadangat og usa ka gatos ug napulo og siyam ka tuig ug nanganak siya og mga anak nga lalaki ug mga anak nga babaye. 26. Og nakadangat si Tare og kapituan ka tuig ug nanganak siya kang Abram ug kang Nakor ug kang Haran. 27. Kini sili mao ang mga kaliwata ni Tare. Kini sila mao ang mga kaliwata ni Tare. Si Tare nanganak kang Abram ug kang Nakor ug kang Haran ug si Haran nanganak kang Lot. 28. Ug namatay si Haran sa wala pa mamatay ang iyang amahan nga si Tare sa yuta nga iyang natawhan sa Or ug sa mga Kaldihanon. 29. Og nangasawa si Abram og si Nakor. Ang ngalan sa asawa ni Abram mao si Sarai ug ang ngalan sa asawa ni Nakor si Melka, anak nga babaye ni Haran, ang amahan ni Melka ug amahan ni Eska. 30. Apan si Sarai apuli walay anak siya. 31. Og gikuha ni Tare si Abram nga iyang anak ug si Lot nga anak ni Haran, anak nga lalaki sa iyang anak nga lalaki, ug si Sarai ang iyang umagad nga asawa ni Abram nga iyang anak nga lalaki. Ug milakaw sila uban kanila gikan sa Or sa mga Kaldihanon aron sa pag-adto sa yuta sa Kanaan. Og mingdangat sila hangtod sa Haran og mipuyo sila didto. 32. Ug ang mga adlaw ni Tare duha ka gatos ug 5 ka tuig ug namatay si Tare sa Haran.